Mayong buntag mga igsoon o mga higala ko. Kumusta kamo? Kumusta ang inyong mga kinabuhi? Nakasuway na ba mo nga kamo gihukman sa inyong isikataw? Ako nakasuway jud ko og paghukom sa ubang tao. Ngani naulawan ko. Gisultihan kong masakit kaayo tungod kay sa akong nabuhat nga dili gyud maayo. Matud usab diha sa pulong sa Ginoo. Diha sa kapitulo 8 bersikulo 7c. Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Usa kini ka istorya nga si Jesucristo nagtudlo ngadto sa templo ug daghang mga tawo ang mialirong kaniya kay nagpaminaw. Ug dito usab ang mga pangulo ug ang mga Parisi nagdalag sa kababaye nga nasakpan nga nanapaw ug matud pa sa balaod ni Moses kinsa katong masakpan ug nagbuhat sa ingon kinahanglan batuon. Ug mao to ang gisulti ni Jesucristo nga bisag kinsa katong wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Siya sa dihang nadungog kini sa mga tawo nag-inihay kinig pamahawa og mituyhad si Jesucristo og miingon ay naman ang buot nga mosilot kanimo ug ang babaye miingon kaniya nga wala sir ug mao kana dili usab ako buot nga mosilot kanimo lakaw ug ayaw na pagpakasala. Dili gyud maayo mga igsoon nga atong kagulingon mahimong mahinukmanon ngadto sa atong isikatawo. Dili nato himuon atong mga matag-usa nga kinabuhi o kaugalingon mga igsoon nga murag sikin sa ta nga mura og self-righteous ra kayo ta nga buot pasabot nga kita butan kita maayo unya sila makasala unya kung unsay atong nakita ngadto kanila unsay atong nakita nga iyang sayop kung unsay iyang nakita nato nga siya dili maayo ato dayon siyang hukman dayon nato ang iyang pagkatao no. Dili gyud na maayo mga igsoon matud pa sa pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 ayaw kamo paghukom aron dili usab kamo paghukman. Buot pa usabot mga igsoon nga dili gyud ta dapat mohukom sa atong isikatawo kay kinsa ra man ta labaw pud ta nga hukmananan mao nang ilikay nato atong kagulingon mga igsoon nga mahimong mahinukmanon sa atong isikatawo. Dili nato himuon ang mga butang nga dili dapat nato angay nga buhaton kay matud pa si Jesucristo gani wala man gani siya mohukom sa usa ka babaye nga nanapaw noon gitagaan niya higayon gipalakaw o giingnan nga dili na magpaksala pa kita usab mga igsoon dili nato dayon tapuson o hukman dayon ang iyang pagkatao tungod lang sa iyang nahimo. Dili nato himuon atong kagulingon nga murag tag Ginoo